Today is another luto day and another kaon day na sadta. So anyway guys, maayong adlaw sa inyong tanan. For today's vlog guys is magluto tag kanon nga mais. Then before nato na siya lungagon guys, kailangan lang na inyo kislan og 4 times para puti ang kanon inyag kaluto. Then magpabuka lang mag tubig init, dayon usan niyo ilunod ang mais. Dayon okay is the cake. So inaana ra siya pag okay. Hantod nga muuga siya, maura na imong trabaho ng pagkalungaga puro okay. So katunga sa tong vlog ani okay is the key ra jud ta. Dayon ang mais manggod is perfect siya parisan og bulad nga pinirito or tinunuan nga utan. Dayon pag nauga na gali sa sige niyo yung okay, so pwede na niyo pahinayan ang kayo kay magpaabot ta nga muluto siya ug mudukot siya. Kay dukot is dakisad ang mais, kay humot kaay og lami kaay ug dukot ang kanon nga mais. Dayon sa akong pagkabalo walay